music and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon, Kapitan Canoto Trotong Alcuino, o mas naila sa iyang mga hilungos noon nga kahigalaan sa iyang panahon, sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga hilungos noon nga nibarog nga amahan sa lungsod Silongos og nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod Silongos. Si Canoto Tutong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod Silongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o kinahod sa lungsod Silongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal og usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod Silongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod Silongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Silongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan man usab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iyang nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod ug giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga kuerpos kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong atbang sa munisipyo sa lungsod sa Silongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Silongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School. Og sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos, nahitsura ang kitibuk-an sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos og kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School.
Gilagway nga usa ka makinadmanon o adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canuto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga ligasiya ni Kapitan Canuto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canuto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy og sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Hilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mayor Guillermo Imong Navarroza. Si Mayor Guillermo Imong Navarroza mao ang gipahinungdan sa kalye gikan sa kasamtangang ganghaan sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos paingon karon sa municipal gym. Apan si kinsa man si Guillermo Navarroza ug unsa man ang iyang natampo sa mahaltang lungsod sa Hilongos. Si Guillermo Imong Navarroza usa ka lungmad nga Hilongosnon nga nahimugso niadtong Hunyo 25, 1870. Base sa limitado nga record sa kasaysayan bahin ni Mayor Imong, nahimo siyang sakop sa konseho sa lungsod. Nahimo usab siya nga vice mayor ug human nahimo siya nga mayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1915 hangtod sa tuig 1916. Atol sa usa ka tuig niya nga pangatungdanan isip mayor sa lungsod sa Hilongos, ang usa sa tataw niya nga nahimo mao ang pag-establisar sa kasamtangan nga merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Giingon sa kakaraanan nga kaniadto dili pa mao ang dapit karon nga nahimutangan sa isdaan og karnihan ang merkado publiko. Sanglit sigon pa nila nga diha sa sitio Lipata sa barangay Western Poblasyon ang karaang merkado nahimutang. Sanglit ang maong lugar doon lang sa dagat o didto na ang mga mananagat mutumod sa ilang makuha gikan sa laod. Apan sa panahon sa administrasyon ni Mayor Guillermo Navarroza, nahukman nga ibalhin gikan sa sitio Lipata ang merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Gumikan sa nagkadaghan ang mga tao sa lungsod ug ang sugod na nga pagpiskay sa ekonomikanhon nga kalihukan sa sentro sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga nakita sa administrasyon ni Mayor Imong nga dili na praktikal nga mahimutang gawas sa sentro sa komersyo ang palitanan ng isda. Bisan pa man sa kamumbo lamang sa panahon sa iyang pangatungdanan sa lungsod sa Hilongos. Apan ang iyang nahimong lakang usa sa nag-umol sa mag-usab sa dagway sa lungsod sa Hilongos sa kasamtangan ni ini nga sitwasyon. Si Mayor Emiliano Melgaso, o mas naila sa mga Hilongos noon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya ni ini pinaagi sa pag-ugmad sa nagkadaiyang mga proyekto sa infrastruktura o mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongosnon. Sanglit si Mayor Emiliano Melgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Melgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947. O nga nag-alagad siya sud sa kapintong kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road, pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay, pagsimento sa kadalanan sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos,
pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS, pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pagdevelop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangano-adlaw nga panginabuhi sa mga hilungosnon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mauna ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Ilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Manong Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod ug mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Ilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Manong Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Ilongos karon. Nyatong sayo nga bahin sa dekada 90 sa dihang gisugdan ang paghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga pangan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibili ni Manong Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Manong Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangan ni Manong Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos sanglit. Kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Manong Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Ilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod niadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321, nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Manong Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongosnon. Mahimong dili lumad nga Hilongosnon si Manong Emil Milgaso apan gumikan sa iyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Ilongos. Iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos. Si Mayor Rinaldo Villaflores o mas naila sa mga Hilongosnon kaniadto nga si Manonaldo nahimugso nga usa ka lumad nga Hilongosnon niadtong Enero 17, 1922 og naminyo ngadto ni Basilisa Daguhoy nga usasab ka lumad nga Hilongosnon. Sawa pa siya mosod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, nagserbisyo una si Manonaldo isip usa ka magtutudlo sa publikong tuhoan sa lungsod. Sa dekada 50, nag-alagad sab siya sa taas-taas nga panahon isip sekretarya sa legendary old man sa lungsod nga si kanhi Mayor Emiliano Milgaso. O sa pagtapos sa termino ni Manong Emil, nisod siya sa kalibutan sa politika ug napili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos niadtong Nobyembre 8, 1959. Usa sa gibilin nga ligasiya ni Manonaldo o Mayor Rinaldo Villaflores mao ang formal nga pagsugod sa kaugmaran sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga karon mao'y usa sa mga nakapatukmod sa ekonomikanhong kaugmaran sa mahaltang lungsod. Sanglit kanya adto bisan man tuod og aduna na mga bangka nga dipasiruan nga nagbihayan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan Sugbo, apan dako pagkaayong suliran sa mga negosyante ang paspas kapag karga sa ilang mga kargamento nga itumod ngadto sa Dakbayan Sugbo o ingon man ang mga pasahero nga pasanon pa sa mga sakop sa federasyon o mga porter sa karon nga panahon aron nga sila di na moubog sa dagat sa ilang pagsakay sa bangka. Sanglit wa may pantalan kanya adto mga dagkong bato o mga boulders o mga batong mantilis ang ilang gikamada og nahimong pundasyon sa pantalan pinaagi sa pagtinabangay usab sa mga sakop sa grupo sa mga porter o ang mga sakop sa federasyon. Gawas sa uban nga mga proyekto sa infrastruktura nga gipadayon ni Mayor Naldo Villaflores gikan sa administrasyon ni Manong Emil, usa sa iyang gitutukan gyud pag-ayo ang butanga duol sa iyang dughan nga mao ang pagpalambo sa edukasyon sa kabataang Hilongosnon. Sanglit
sawa pa siya mahimong mayor, usa man siya ka magtutudlo sa publikong tungaan. O diin, siya mismo ang nakakita sa tinudnahan kahimtang sa edukasyon sa kabataan sa lungsod. Daghang kabataan sa lungsod sa Ilongos kaniadto ang iyang gimatuto o gipalig-on ang pundasyon sa ilang pagkatao pinagi sa edukasyon. Butang nga sa maong mga panahon, haskang lisura ang kunon sa Ilongos nung bata gumikan sa nagkagidlay nga sitwasyon sa pilalang kabuok ka mga tungaan, pilalang kabuok ka mga magtutudlo ug ang pagkagaid usab sa sagad sa mga pamilyang Hilongos nun sa gapos sa kawadon nga niresulta sa pagkapugos sa kabataan kaniadto sa pagtrabaho aron nga sila makakaon. Inay nga mutambong sila sa eskwelahan nga makahatag pa hinuon kanila og dugang pamasanon sa gastuhan sa pagtunga. Gipaningkamutan gyud ni Mayor Naldo Villaflores ang pagduso nga mamahimo gyud na usa ka National High School sa kaniadto Hilongos Municipal High School. Hasta makapilya siya nagsige og sunggal sa mga dagkong leader sa distrito, ingon man mga leader sa probinsya sa Leyte. Aron nga mapasar ang usa ka balaod dito sa balay-balaoranan sa kauluhan. Og sa ingon, magahinaan gyud kini og igong pondo matag tuig gikan sa nasudnon nga pagamanan og mapalambo ang hutong sa edukasyon sa lungsod sa Ilongos. Og tuod man, nagbunga ang iyang tanang makahago og paningkamot. Di na maiha pa kung pila ka mga Hilongos noon nga kinabuhi ang nautro ang dagan. Gumikan sa pag-angko nila og kinaadman gikan sa kaniadto Hilongos Municipal High School, nahimong Hilongos National High School, nga mauna karon ang Hilongos National Vocational School. At usab sa iyang panahon, nilipang pag-ayong paugnat sa kusog sa lungsod sa Hilongos, nga naghatag og kagayunan sa mga Hilongos no atleta, nga ikapakita ang ilang talagsaong abilidad sa nagkadaiyang natad sa sports. Usa sa gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongos nun, sukad pa kaniadto hangtod karon, mao ang sport nga sinukli ay kinomo kon boxing nga sa panahon ni Manonaldo nahatagan gyud og igong pagtagad. Mayor Marcial Alfante Cubio nahimugso niadtong Mayo 22, 1916 sa magtiayong Pedro Cubio ug Siriaca Alfante nga usa sa mga unang tulo ka pamilya nga malinaw na nimuyo kaniadto sa sitio Kaliwanan nga karon Barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, kuyog sa mga banay nga Riña ug Rioma. Napili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong 1970 hangtod sa tuig 1979. Apan sa wa pa siya nisud sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, naglatay-latay ng daan sa iyang dugo ug sa iyang kagutан ang kinaiya sa pagserbisyo alang sa ikaayo sa kinabag-an. Natapos siya sa iyang edukasyon sa Baybay National School, Kunbanas, kaniadto, o Visca sa kasamtangan karon nga panahon sa kurso nga agrikultura. Sanglit, bata pa lamang siya, nahigugma na siya sa pagtikad sa yuta, gumikan sa ang pag-ugmad sa banika ang iyang namatan og buot, gumikan sa mag-uumaman ang iyang mga ginikanan. Atol sa administrasyon ni Mayor Emiliano Milgaso, nagsilbi siya nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Ug pagkahuman, natudlo sab siya nga assistant provincial agriculturist sa 4th Congressional District sa probinsya sa Leyte. Sa susama nga dekada, nisod siya sa kalibutan sa politika isip usa sa mga sakop sa konseho sa lungsod sa Ilongos. O pagkatapos sa iyang termino, nagapili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong 1970. Apan dili lamang pagtikad sa yuta, pagatiman sa mga tanom o pulos kalibutan lamang sa agrikultura, nagtuyok ang iyang kalibutan. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, niyatong 1942, ana-ana sa hingkod nga panuigon si Marcial Cubio. Voluntaryo siya nga nagpalista sa armadong kusog sa nasod sa pagkasundao. O nakigubat siya sa mga Hapon, kuyog sa mga Amerikanong sundao. Nakabaton siya sa ranggo nga First Lieutenant sa Alpha Company o din dito sa Luzon siya nakigsinukliay og bala batok sa mga banyagang mga Hapon. Nahimo nga buluko ng iyang kinabuhi atol sa gubat. Sanglit, ispoko ni mo na nga nisalga siya sa gira pila ka adlaw human
ang ilang kasal sa iyang asawa nga si Leonarda Lamberti. Og sod sa kapin todo ka tuig, waig kita ni igdungog si Marcial Cubio o bisan unsa man lamang nga gamayng balita labot kaniya dito sa panggubatan. Sa hinapos na nga bahin sa ikaduhang gubat sa kalibutan, naambush ang iyang grupo dito sa Tarlac. Og diin napatay ang iyang mga kaubanang mga sundao, samtang si Marcial Cubio samaran sa iyang bitiis, human nga siya na igo sa pagpusil sa usa ka sniper sa mga Hapon nga ilang naengkwentro og nadakpan siya sa mga Hapon. Usa siya sa kalibuan ka mga Pilipinhon o mga Amerikanong sundao nga naapil sa death march dito sa Kapas Tarlac apan nakaiskapo siya gikan sa death march. Human niya nga makaiskapo gikan sa tino ang kamatayon sa makamot sa mga Hapon. Imbis nga muli siya sa barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, niabin siya sa mga gerilya dito sa Luzon o padayon nagigubat hangtod nga natapos ang gira niya tong 1945. Gingon nga sa iyang pag-uli sa barangay San Juan, maoy iyang naabtan ang daghang mga tao sa ilang panimay. Sanglit atol siya pag-abot, maumansap ang tapos sa pangadji nga gipahilungod alang kaniya. Gumikan sa ilang pagtuo nga napatay na si Marcial Cubio sa gubat. Sanglit wa gyud bisang gamayng balita sod sa kapin tuto ka tuig, human nga siya nisalga sa gira. Human sa gira, nibalik siya sa normal nga panginabuhi sa pag-uma. Og diin nagsilbi siya ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Samtang sa paglabay sa panahon, nagpatili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos ug atol sa iyang administrasyon, iyang gipadayon ang mga proyekto nga nasugdan na sa gisundan niya nga mayor sa lungsod sa Ilongos nga si Mayor Reynaldo Naldo Villaflores. Gawa sa maong mga proyekto, gipasagdahan niya ang programa nga nagsuporta sa mga mag-uuma ug ang pagpamuhi og mga kahayupan. Iyang giestablisar ang Swine Breeding Center ug ang Swine Dispersal Program dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gipaningkamutan sab niya nga mahanay ug malimpyo ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa pag-arrange sa mga stalls ug ang pagbutang sa mga public CR des merkado. Gimugna sab niya ang Municipal Planning and Development staff nga maoy nahimong instrumento sa pagpahigayon sa cadastral survey sa tibok lungsod sa Ilongos ug ang pagpatitulo sa mga yuta niini. Si Mayor Marcial Cubio adunay dako kayong gugma sa kabataan ug sa iyang kagustuhan nga makita sa mga bata nga maghagwa-hagwa o magduwa-duwa, iyang gimando ang paghimo sa usa ka children's park sa lungsod sa Ilongos. Nga hangtod karon, padayong naghatag og kalipay sa kabataang Hilongos noon. Sa mga lungsod sa Bagatang Kasadpan sa probinsya sa Leyte, bugto ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay children's park nga iya sa lokal nga magamhanan sa lungsod sa Ilongos nga gitagana alang lang yun sa paghatag kalipay sa mga bata. Si Mayor Marcial Alfante Cubio atol sa panahon sa kamaskog pa sa iyang lawas nga makaserbisyo, iyang gipakita ang dako kaayong gugma sa nasod pinagi sa way ko kahadlok og saktong kaisog sa paglaban alang sa kagawasan gikan sa mga mananakop nga Hapon ug ang paghad sa dinunay nga paningkamot alang sa kabulahanan sa mga Hilongosnon. Mithi nga maoy gibaton sa usa ka tinuod nga lumad nga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM.
Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapatuig nga anibersaryo sa pagpangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinisingkasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong magsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marion FM. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uniara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, buso kong init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, francese, lorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary
Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Anaa sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage Nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na. Magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Nagsumong-sumong ka na ba? O pinangita din sa lungsod sa Hilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba ka commercial space? Ayaw nagapikiha niyang kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Hilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kontak ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ang Villapros Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villapros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon
operasyon. Usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa Tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Ado na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higa na. Adto sa Waves Spa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa.
Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo-install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa daan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833. O di ba ka, padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Sud na sa kapin sa 50 katuig, ang Rural Bank of Hilongos Incorporated nag-alagad sa mga Hilongosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na mayhap ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank of Hilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kabubudan. Rural Bank of Hilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 milyon ka pesos. Rural Bank of Hilongos Incorporated. Ana nahimutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila isang nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036. Na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang tagna sa 93.5 Marion FM, alas 10:13. Hilongos, atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilongos, atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos, atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio.
higala, kumusta? Og madong good morning na po, Dilongos! Welcome sa lain na sa datang pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Nang hinaw kung ikaw na makikinalangan ko nga Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Sangan sa atong pinanggaon, manggihunaon yung pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa atong buotan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sana sa mupainhon, mapasigan ko kung hilongos. Sa gihapon, kinyo boss kalagas kanginan. Ang inyong amigo nga way paglobat. Ang inyong amigo nga dili ng bungoton. Najib Montira Cobio makigdoyog yung pinanggahang to takarong untop alas 11 takna ni ining kabuntagon. Ang akong inspirasyon, hilongos. Kabuntagon kay Zona Hilongos doon ining adlaw mga higala nga Webes. Mahal kong Adlaw na pos mga linggoy. Adlang Webes kay igsuunan ko Pizza City na in town sa buwan sa Agosto tuig 2025. Kumusta to mga soki nga mga tigaminaw. Manghinaot ko nga na kamo diha karon ka Piskay kadasig iman kamaya. Inito pa manag-uban mga higala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hala, karong mga orasa, mga igalas kabuntagon din sa ato sa lungsod sa Hilongos. Laglagiting na usab ang kainit sa haring adlaw, no? Karong mga higayuna, gumikan sa wate nakita kay sunan nga bisang gamayng panganod nga nihabol sa atong kalangitan karong mga higayuna. Oh, mao nga pangandam lang mo dihang paypay ka kuto pa maulan ni dumukton. Awan po na kay exercise na inyong mga bukton or mudag ko inyong bukton ba? No, sama sa mga bukton ni Coach James Paulo. Aray! Solid ba? Solid. Ay, good morning sa itong tanan nga mga kaisonan des kabukiran. Sa ato sa lungsod sa Hilongos o sa tanan nga mga nanikisikay na karong mga higayona sa kabuntagon, no, iyahay na ta mga higala og kiros-kiros og mga lihokon. Okay. Ug di ta mo lihok, di ta kakaon. Kanya again ha, pahimangno na po nato ha. Sa ato mga igalang mga motorista hinahinay ta sa padagan sa atong mga sakyanan, gumikan sa kadaghan kaigsunan sa mga trabaho sa atong kadalanan karong mga panahon na dinhi sa lungsod sa Ilongos. Oh. Diri sa Captain Floridel Street, kining kalye San Antonio, perti mga higalang kaapiki ang daan diha, gawas kaapiki abog pa gyud, no? Kay nagpadayon man lagi ang trabaho mga higala sa drainage project nato. Ato na yung mga pangandam sa ato lungsod sa kining panahon basting uwan nga maghatod mga higalang pagbaha kay kita man ta sa kahimtang sa atong lungsod sa nakalabay mga higalang nga mga tuig og diin nakasinati ta og mga pag-uwan-uwan katong bagyo mga higalang nga Dante nga naghatod og daghang uwan dinhi sa ato nga nakita gyud nato ang dakong panginahanglanon sa komprehensibo mga higala nga drainage project dinis ato sa lungsod Silongos. Mao na ni ron, ha? Mao na ni. Oh,
dili tingali ni maka sulbad sa hingpit apan at least maka minimize mga higala sa kini ang ato masinati nga pagbaha dinhi sa tulungsod sa umaabot nga mga panahon kung adunay mga katalagman nga moigo dinhi sa ato. Now, dinhi sa kaniang RV Villaflores Street, taas-taas para mading trabahoon kay diretso pa ni mga higala diri sa may western nga bahin. Paingon man ni dito sa kian iskina sa 1020 kana may traffic light o paingon na diha ang maong trabaho. So pag sa highway pod nagsige pod mga higala trabaho, sumo nang apike itong mga daan. Ha? Unya kining mga driver nga mga way seminar. Hangtod kanus amain tawar mo diha magpapadlong. Aray! Ha? Hangtod kanus amain tawar mo diha magpapadlong. Ha? Kuan mo kung ka na bang unsay nga ni ana? Common sense ba? Amo pod lagi no? Amo mo ang common sense mo gud mamuray sense nga dili ka so common. Bisan gani kining mga driver mga higalangan nagunit magkunuhay kana sila kahaog kuan mga professional nga driver's license. Kanang drivers mga bus. Driver anang Metrobus, driver aning Initransco, kining modernized jeepney. Mga professional driver's license may gipagunitan ang mga tawhana kay public transport kung na ilang gi manihuan. Pero gihapon way mga seminar. Pataka la maghunong. Mahunong niya ng iskina. Pwede ba gud na? Ha? Pwede ba gud ang mahunong ka niya ng iskina? Igod kasi may nagtundok din sa anak kaya akong latoson. Katawa lamas agaw Macnil Utrira. Ano tawa gaw? Lakip na po na yung mga pribado, mga higala nga mga kuan, mga pribado nga mga sakyanan. Nakapalit mong sakyanan pero wa mo kapalit og saktong pamatasan. Naay dako katong karatula no parking. Ana just tungos no parking. Adahong kuota na ba? Nganong iyon ini man ta mga higala ka way batasan din sa ato? Ha? Nganong ini man ta mga higala ka way pagtamod ba sa mga lagda, mga higalas trapiko? Unsa ra bag mga disgrasya na dadug patuon ang mga luha? Ha? Unsag magarasan na ng ilang mga sakyanan dadug mga higalag kasuko dadug kiha? Nganong matinga pa nga magarasan imong sakyanan nga naman sa daplin sa kalsada imong gibutang imong sakyanan? Ay pag imong kabuot in taon gibutang? Ha? Sa matinga pa ka nganong magarasan nganong madaot imong sakyanan? Good. Urbida no. Ngano ba kamoy tag-idsa nandan? Wa mangani mga higala mag-iningon ka ng ato mga dagko nga opisyal din sa ato sumagod. Mo ni malikon. Nakikita bagud ra mga higala mga sagdanan sa mga dagkong opisyal sa tulungsod nga naa mga higalas mga kalsada gipamutang. Kita mo? O nakita mangani mo, hala. Ugma dayon sa buntag sayo, kahibaon na mo. Aray! Paita po gado. Unsa ra magpamadlongon, no? Kana si taho na. Orbida matandog ka garbo. Muro ko na hay bag si Kinsa ba? Muro ko na hay si Kinsa? Abi kay nagasakyanan, dai pick up na ho.
Amot magano lagi di man tang mga higala kay mao mo tuman og kanang mga lagda bas trapiko gipatuman na gihimo na alang sa ato mga higalang safety nga di ta magpangapangos, di ta magpangadisgrasya, di ta mga balian dihag mga bukog. Porbida kita dili labas highway gudaan oh kisa lagi nagtudlo ninyo anang counterflow. Ha? Counterflow diri kaning ari sa eskina sa San Juan sa highway eskina sa San Juan. Ang mga muliko padong diri sa San Juan diri pa sa eskwelahan mga igalas lamak hingtabok ng daan ang motor ni counterflow na. Maglibog kag asa ka padong samot ng gabi way mga suga nga mga motor nagdagan. Igod taon oy nangita ka gusto mo maghikog paghikog mo injo. Asa mo pa naman yung laing tao porbida po nito kalaki oy kung dara mga disgrasya na mo makakisugat mo ng disgrasya ang nakabangga paninjo mga injo pa bayron nga naman dasog dangoy-ngoy wala pa may kwarta sir. Balik-balik lang mga tani ini. Pagbalik-balik ito lang tani ini istorya ha. Nga naman. Kaya di malagita mahunong niya na atong kalaki o wa mga higalay. Dakong panghitabo nga magkapapukaw ba nato ba? Pero kini magununta ba mga preventable nga mga aksidente? Hilumos atong lungsod. Preventable manguno siya? Ha? Mahimo manguno mga higalang kapugngan. Nga naman ito ato ihatod mga galang ato kagalingon sa tinong kadautan. Haliman ka magod mag-drive kag motor nga gabiing dako ngit nito itong mga daan way suga. Nga na ba maghikog ka? Bida po oy. Wa na isuga mo counterflow pa. Unsang mapangos na, wa na. Dado naglinya ng AX. Dado naghilak-hilak, dangoy-ngoy, di magunta ta mo ambot dihan napita ba? Ha? Di magunta ta mo ambot dihan napita o magbantay lamang ta mutuman lang taglagda sa trapiko, pero kita lagi kay tigasman na kita. Tigasman ta, kita mga galo sa ato. Haud man ka ta. Ug badlungon ta mapatay masuko. Wa man lagi di tay mga kwarta, pareha man tang tanan, wa tay mga kwarta, por iso magmutuman lang tang lagdas trapiko. Magbantay ta. Pastilan po oy. Maingan mo istrikto mo kadto kana jib. Istrikto na nang mutuman tang lagda. Ha? Hay man nabita ang naka-istrikto ni ana. Simple ra kayo nga pagtuman sa mga lagda. Bida no, wado ko sabot og hay nabita ng istrikto. Ambot magano, unsay madisgrasya na. Hilak na. Ingna unsa ko istrikto ra kadto ko. Ha? Dahil mensahe. Tagsara ni mo mensahe. Cyclop untuhan. Si Sator nagbihilya daw karong Sabado sa gabi alas 7. Mama na ijang bida. Ganahan ka to Sator ang mga bihilya. Asa naman ka adto man kahata sa Sir Sator, asa naman ka adto man kakas bato alas 11. Purbida pahimo mo gun i-chat na lamang tingali si sa ay ari pa man kaduran niyo. Aray! Sila no. Ari pa kaduran niyo nga. Public service na.
Huwag na may mga lagaw. I-chat ito mga kauban taon mo rin. Kan oray ko na dyan. Hingboto na naman ang hubag. Sige ka pag-uilap. Shout out ko sa akong brad si Ronnie Mercado diya sa Office of the Civil Registrar. Brad, jam-jam tapuhon sa pista sa San Roque. Kan na, gwapo na. Uy, naminaw ba itong kuhan ron? Naminaw ato mga galang banggiit ang beautician. Si Nonoy Aray Bilbar. Aray! Nonoy na. Shout out ko ni Sir Sator Otrina na sa Piso Office. Wa joy laing gwapo diha. Wala palang kauyab. Aray! Kapiki na po. Ha? May nauramaros Kuya Gigi Kobyo si Ate Miriam. Tapos Ma'am Jaja Rabida. Aha. Oy, Sir Nilo Cardenio. Macho, good morning, Sir Nilo. Sakto doon ang imong komentaryo, Sir Najib. Birahin ng mga badlungon ng mga driver. Unsa birahin ng mga badlungon? Birahan, oy, habay di lagi. Nala. Alas 10:31 nas kabuntagon. Now, usapon din sa mga hangnibawaan ba, no? Usapon sa hang na kotlo ng mga sugilanon nganong daghan nga mga estudyante ba. Oh, gipanghambog pa diri karong buntag sa hang gibadlong. Unsay sa gipanghambog? Na ako ispi oy. Unsa? Tamparoson ko nimo anang imong ispi. Kay ba mo kung saan ang ispi? Students permit. Students permit. Gihatag tinuod na sa LTO. Wa na magpasabot nga lisensya na siya. Hilungos atong lungsod. Kay ang students permit mga kaigsuonan ko alang sa inyong kasayon o kasayuran. Mahimo lamang ka ng balido kung doon na kay kauban sa pagmaneho, nag-angkas makaroon ka nimo, imong kuyog sa pagbiyahe, nga naggunit og lisensya nga profesional. Hilungos atong lungsod. Adyaw nag-i-bansiwag diri na ho ka ng inon. Nako lisensya, ispi! Ispis imong kagaral. Students permit. Dili na sa lisensya. Again, ang students permit mahimo laman ang balido, maisip ng lisensya kung doon na kay kauban nga tao nga naggunit og professional driver's license. Hilungos atong lungsod. Wa na magpasabot nga doon na kay ispi. Maniho-maniho lang makadag imo-imo. Uy, dili na mo salir. Good as wa kay lisensya ni ana. Purbida po, no? Unsa injo ko inanaon nga nako ispi. Arrogante ka pagkado. Nakasabot kag unsa imong giingon. Purbida, no? Di na mo salir ng ispi lagi og why professional nga driver's license ang inyong kauban sa pagbiyahe. Samot ang ikaw rang usa. Tumas, balihon, samot. Minaw ra ba taga motor trade ron? Didalan ninyo mabira ang motor kay budget na ko. Aray! Carnelo Cardenio.
Dili mo salir lagi ng students. Permit ko na kung student ko ka. Hay, magi mo maestro. Oh. Giyon sa mga student ug wa kay maestro. Angay nga doon na kay kauban nga magtudlo nimo, mag-supervisor sa imong maniobra sa pagbaniho nga professional driver's license holder. Usa pa na mga igala ba imong balido ka ng imong SP, pero ikaw ra, ipakaon ko magkahana nimo. Dili lisensya ka ng SP ha? Uy, in town. Ha? In town. Dili in town na lisensya ka ng SP. Pakit-kit ko nito. Ninar mas Ma'am Inday Teres Biliho. Madong good evening ni mo na Ma'am Inday. Oh. Gabi pamanron mga igala dito sa San Diego, California. Dahil nanghoy ang bangtag tininlog na rin na. Ano sa mo ko makalingkod ini. Nahala. Alas 10:35 na mga igalas kabuntagon. Aritas mga istoryas mga pandagkong tao. Kagahapon sa hapon, eksakto alas 3 sa hapon, gisugdan mga higala sa kuan. Gisugdan sa Senado ang ilang debate. May tungod sa hisgutanan mga higala kung unsay ilang himuon sa impeachment case sa Vice Presidente Sara Duterte. Hilumos atong lungsod. Ilang ginibitihan. Unang niduso og mosyon. Si itong idol. Senador Rodante Marcolita. Ang doso siyang mosyon nga motion to dismiss. Agtubag sa ubang mga senador, pataka mangkadan. Aray! Pataka mangkadan, senador, abogado, kumunta, di makakamaodan. Wa man na in town sa rules mga igala sa Senate, kanang motion to dismiss. Wa! Kay, ang mga senador, ayaw niyong libugan yung kagalingon. Kagahapong adlaw, ang ilang pagtigom, they are acting as a Senate. Senado sila. Dili pa sila mga higala, senator judges. Hilumos atong lungsod. Mahimo lamang silang senator judges kung makonvene ang Senate Impeachment Court. Pero lagi kay sagad sa mga senador, wa mas sila kasabot sa ilang gibang himo. Ha? Wa kasabot sa ilang gibang himo. Mismo sila, they themselves are confused. Ha? Whether senator judges ba sila or senador ba sila nga senador? Libog sila, mismo sila naglibog. Sumagot gatong July, natong Hunyo mga higala sa ilang pag-desider nga i-remand ang kiniang impeachment case. They were convened as a Senate impeachment court, but they are acting like the ordinary Senate. Nga naman, naglali sila, nagpatugbaway sila mga motion. Butang mga igala nga di mahitabo sa usa ka korte. Way huwis nga mapatugbaw mga igalang motion sa usa ka korte. Kaya ang mapatugbaw og motion sa usa ka korte ang duha ka mga litigating party. Duha ka mga nagbangga nga mga partido. Maoy mapatugbaw og motion nungka ang usa ka huwis. Otro po mga igalang presiding officer ni entertain po og mga motion. Ambot og ngano na unsa na yung mga tawhana oy. It is very degrading ba? Sa usa ka senado mga higala, very degrading. Ngano man
Klarong tataw, di makamao. Pwede mo na, ikaw na may pagsinador na Zim, ikaw makikamao. Dili sa ingon niya ako lang makamao. Wa maguto matunong. Sumagod. Ha? Unsay sulti mga higala sa mga legal luminaries? Unsay sulti sa mga legal expert? Di mao ang ilang gihimo. In fact, they are formulating rules. They are playing with words nga wa mga higala mahisud sa atong batakang balaod. Hilumos atong lungsod. Pastila, no? O na po ang amigo. Diyan na po. Diyan na pag-ungo sa eskinas buwan. Herbert Craig, the Senate did not acquire jurisdiction. Di man Senate Impeachment Court. Kinsa man mo acquire jurisdiction? Ha? Nga dili man sila mga ikala makahatag og sumon. Ngadto sa hingsatag og sumon. Ang korte may mohatag og sumon. Because the sole power mga to try and decide is the Senate. Ha? Nganong sila na makatawa bito ko sa kinibagang pamahayag bang Joel Villanueva. Oh, nagkuha sang huyab gabi oy. Samtang naminaw ko sa isang mga pamahayag. Ha? Kung sa isang unang statement, dili ta makatugot nga pinaagi lamang sa mga teknikalidad, di na to masayran ang kamaturan. Matod pang Senador Joel Villanueva, ha? Pinaagi lamang sa mga teknikalidad, mapakgang ang atong pagtugkad ug unsay matuod. Pero sa katapusan, ni Butarjag, i-archive na. Atong respetuon ang Korte Suprema. Pastilan, no? Ambot na lamang gazod. Bintaha pag gamay sa Little Lapid. Ha? Ako hingsamot o kahong bilib ni Little Lapid. Aray! Nga naman, simple ra kaso. Why daghan mga ikalang ik-ik? Oh, on sa solting Little Lapid? I vote yes. I respect the Supreme Court. Period. Again ha, in a democratic society ba, wa magpasabot nga mo question ka, wa kay respeto. Ha? So sa ka demokratikanhon mga igalang katilingban, ang pagpangutana wa magpasabot nga wa kay respeto. Hilumos atong lungsod. Oh. Ang hukom mga igala sa Supreme Court, daghan suma unsa man nga mga kaso nga naningog mga igala ang mga kanhi maestrado, kinira ka jud sukad masukad. Ha? Sa kasaysayan mga igala sa Pilipinas, kinirang kasuha nga ang mga hait nga utok sa legalidad, mga kanhi maestrado sa Supreme Court, kanhi Chief Justice, hingtingog, hingpatugbaw sa ilang opinyon og nangarisgar gud pag-ingon. Adolf Ascuna, Renato Puno, Antonio Carpio, Conchita Carpio Morales, ang mga nagpanday mga igala sa konstitusyon. Sila mismo niingon nga there is a misappreciation of facts nga nahimo ang Korte Suprema. Kay sakto tong giingon naging Kiko Pangilinan, you cannot be correct with the law if you are wrong with the facts. Ha? You cannot be correct with the law if you are wrong with the facts. Imposible kayo nga masakto imo pag-aplikar sa balaod kung ang mga sirkumstansya nga imong nasayran dili mao. Hilumos atong lungsod. Lahi man ang ilang appreciation sa facts, ang ilang appreciation mga igala sa litra nga kuan sa House of Representatives, kini ang sa nga ni ana adjournment. Ang ilang sabot ngadto is naundang na ang Kongreso. Motong ilang giingon nga namatay na ang maong mga kaso. Ang mga gisangat nga mga complaint kay gi-adjourn kuno ang Kongreso, which is not true. Nga naman, kay matag sesyon mga higala, sumago ka ng SB. Ha? Matag Lunes magsesyon ng SB.
Mo-adjourn po na sila. Matag Lunes po. Inighuman sa ilang mga hisgutanan, mo-adjourn sila. Apan wa magpasabot, nga ni-adjourn mga higala ang kinatibukan sa konseho. Na naundag ang konseho. Wa. Apan mao na interpretasyon mga higala sa Supreme Court. Because they base their decision on the misappreciation of facts. Butang mga higala nga gugison karon aron nga makurian mismo sa iyang kaugalingon ang Korte Suprema. Mao na gibatugbaw mga higala sa mga legal luminaries, kurihian ang nasayop nga pag-appreciate sa Supreme Court nga mga facts aron nga masakto ang ilang pagpahamtang og desisyon. Pero di ay mga senador ni-respect dili usa kuno ka pagpasagad og dili pagrespeto sa final arbiter of justice o ato subakon ang Supreme Court. Di lagi pagkuan. Nakahuwat man ganit ang unom ka buwan. Ha? Nga unta, pwede, ang ingon may konstitusyon, shall forthwith proceed. Kung madawat sa Senado ang complaint, they shall forthwith proceed. Meaning, o ginawat nila mga higala ang complaint, dili ilang papel ang pagtino kung balido ba ang complaint o dili. Kay there is a presume legality. Presumption of legality naa diha mga higala kay ang Congress good. Ang ilang gihimo, ila pang gipapirma mga higala og certification ang Congress. Unsa man tong ilang kuanay? Ang ilang gihaon is a verified complaint. Unsa man nga verification ang imong gipangita? But they themselves cross that line. Ha? Dili ilang papel ang pagtino kung balido ba ang complaint. Ang ilang papel og dunay verified complaint nga maabot sa ilang buhatan, ilang husayon. Period. Pero on sa ilang gihimo, gibalik. Ha? Pastilano. Ingon ini na baka kuan ba? Jagaw na hiyong kaadto ba? Ha? Tungod kay mao lagi ni. Tungod ining mga senador mga higala nga they are not loyal to the Constitution. Suma ba? Sa si Leni Robredo kanyato nga gipa-impeach. Why igong basihanan? Unsay botar ni bato? Ipa-impeach na. Bisag why igong basihanan? Karon kay si Sara Duterte may na Vice Presidente sa may subject karon sa impeachment, dili ipa-impeach. Dili husayon. I mean, gusto man kahata nga malimpyo ang pangan sa Vice Presidente. Hilungos atong lungsod. Gusto ta dili. Gusto maghatas kamaturan, gusto maghata mga higala nga mahusay ning tanan. Kay paranaho ba? If mao ni ang mag-approve mga higala sa ka-inosente ni Vice Presidente Sara Duterte, well and good. At least kita nga mga taxpayer masayod ta og naunsa ra ang dagan mga higala sa atong buhis. Giunsa niya paggasto. Di mamulipay ana. Ha? Nga masupalpal kining mga kritiko ni Sara Duterte. Nga sa pagkakaroon mga higala, pirmi lamang tayo ingon nga kuha din eh. Ha? Inday lustay. Kaysa pagkaroon, hangtod karon, wa mga doon ito na sa matubag. Wa man si klaro mga higala nga tubag may tungod sa mga pangutana o giunsa sa paggasto ang kwarta sa mga magbubuhis. Wa. Dali mo ganahan nga malimpyo sa pangan? O ako mo Sara Duterte, ko sige larga. Ha? Kay ipang tamparos ko nila nila ng mga dokumento nga nagpamatuod nga wa ko'y gibinuang nagihimo. Sila rin bitaw nag-ingon kanya to panahon mga ikilas tukhang. Kung wa kay daotang gihimo, wa kay angay kadlok. Di ba? Kung wa kay daotang gihimo, wa kay angay ikadlok. Mga adis-adis ra ang angay magkurog sa kahadlok sa kangit-ngit.
Suma sa dihang gipamatay mga higala mga adis-adis ganyan to. On sa isulti to, hutda na sila. Why roll ablo, roll ablo? Total, mga sagbot po sa katiring ba na insoy pamatay. Wa ta mo dangop og balaod. Atong gihikling ang balaod. Pero karon, kay ato pa mga idol ang napiktahan. Rule of law! Justice! Tungod kay, we are blinded by this kind of personalities. Mga personahe magod ang atong gipang tan-aw. Suma kanya to sa Quadcom. Daghang gipang contempt. Soko kadto kay mga aliado man mga higala sa ilang idol, gipang contempt. Kay di man magtarong tubag. Gipang contempt. Pero sa dihang dili mga higala ilado nga tao ang gi salang dito sa Quadcom. Alis go. Why na kaila? Dili ilang idol. Di magtinaro og tubag. Unsay mga komentaryo? I-contempt na. Cassandra Ong, wa magtinaro tubag. Kana prisuhan na. Pero sa diyang ilang mga idol di magtinaro tubag, binuang ng Quadcom. Binuang ng Quadcom. Pamulitika ng Quadcom. Sa kang alis go lagi, wala kita kahisgot ang pamulitika. Ha? Nga naman. Nga no? Tungod kay nabutahan lagi tas atong paghigugma ining atong mga idol. Ha? Nabutahan tas mga paghigugma. Nga mismo ra ba sila nag-away-away silang kugulingon? Suma kanya to si Digong durong pangangkon. Wa lagi ko'y kwarta. In fact, ingon siya kanang hiring-hiring sa Manila. Plitihi ko ninyo kay wa ko'y kapliti. Karon nag-awazay ang mga anak ni Duterte, Hanilit, o kinsay makasunod sa katigayunan na, di ay, nanadaghang sundonon. Buhi pa rin ang tao, nag-awazay na mo. Ha? Ingon, way sundonon, way katigayunan. Ha? Nabutahan magbuta mga higala sa myth ba nga sila mga ordinaryo ra nga mga tao nga ang kamatuoran ang mga investigative reporting nagpakita na exact opposite sa ila mga higalang gipang bandira nga ilang kahintas kinabuhi. Dili sila mga simpleng mga tao. Dili sila yano ra si Digong mukaon ragbuwan, magmoskitero, magtikongkong matog. Wa magpasabot nga ordinary silang tao. The fact nga naka-afford silang Kaufman sa ilang pagbayad pila na kamilyon ka piso so katong equivalent mga gala ang kwarta nga ibayad ng Kaufman. The fact nga naka-hire si Sara Duterte usa ka law firm tanan nga ang usa ka abogado ana acceptance fee tag 20 million. Dili sila mga ordinaryong tao. Dili sila mga yano rin taong mga sako mus katilingban. Sama sa ilang gi-project. Dili. Ha? Napag nga sa yunon rin lang mga igala ang paglagwang bisan asan na pita. Dili sila mga ordinaryong tao. Di ta magpabuta mga higala sa mga ilabang ipropaganda nga matang sa ilang kalidad sa pagpakabuhi ining kalibutan no. Kanang mo ilang gi-project mo nga tigas. Suma time and again kapila na pamatod Ha? Sa ilang gipang buhian mahila pamahayag nga patigas-tigas. Kapila na pamatod nga sila punta na nanagan. Gikan sa amahan nga tos anak. Oh. Dato sa gihagit sa unas Digong pinusilay, hingtong habawa. Oh. Si Baste, di gihagit og
Ginulatahay, hingtong ba, hing sibat. Ilang patugbaw mga kanang myth ba? Myth of simplicity, the myth of kini ang being a strong man, which they are not. They are not. Ha? Dili sila mga ordinary tao, dili sila mga igala mga tao, isog lamang sila o ang tao way kasukol. Ha? Pero maatbangan lagi og dunay kasukol na mo na. Ha? Dadsog batsi. Kumaka to lamay sa paghambog nga ahong adto ko China, ha? Ato sa Scarborough sila ahong tisod kuan suma. Ha? Natigad doon ba? Wa. But at the last part mga igala sa Administrasyon Digong, sa unang bahin ingon siya sa iyang suna, it is just a piece of paper na ito kadaugan sa West Philippine Sea. Itapon ko yan sa basurahan. Piece of paper. Pero sa katapusan niyang suna, wa na sa kausong si Jinping, kay wa kasi saad ka na tuman, matol niya, atong iabanting, atong interes, atong gamito ito kadaugan sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Mismo sinigong, nikaon sa kagulingon, mga higalang pong. Apan, wa na ta magkita, ana? Wa ta kita, ana? Tungkol kay atong persepsyon, tigas siya, galo siya may haud. Suma, tanang Pilipino, panahos COVID, tanang Pilipino, tagaag tag 5,000. Tagaan mo? Ako'y bayad sa inyong kurente, tubig, boarding house. Na ay nabayran? Enough with this nonsense. Ha? Enough with this nonsense. Dahil anak karon Sara Duterte. Oh. Pamulitika rin tanan. Well, show proof. Usa ba ko, ako lang sa hubahin, usa ba ko makalawat nga pamulitika ring tanan kung imong mahatagan og husay nga sakto ang mga pasangil diha nimo. Nga wa ra sa magkatuilis sa mga imong tubag. Lima ka magod og usa ka law firm imong gi-hire. Kinsa ba maglisod ka tag-hire usa ka abogado usa lima ka law firm? Maut-ut mga ni bisan makikinig mga pensyonado mo hire kag abogado nuno kay kaso maut-ut mga ng pensyonado. Kini pa ka mga galang usa ka law firm imong hiron nga ang ila mga galang pinakangilin kag abogado ang iyang acceptance fee lamang 20 million. Unta ba nga masatang ordinaryado ra kadto sila, simple ra sa mga tao. Asa ka play? Simple ko tatot. Mao lagi na kini mga galang impeachment. Mao ni ang panahon nga mahiklat ang tanan. O nga to makit-an, tinuod ba ning mga pasangila o dili ba? Nganong ato man tapi unad mga galang papangitas ka matuuran? Pinaagi lamang sa mga teknikalidad. Sakit man ko kamatuuran usahay. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Uy, adios alas 58 naman di ay. Uy, kadiot sa ato sa palot sa kasabaan tanining Mama Puring. Adios. Kasabaan ta Mama Puring umano ni store ni ning lagiha. Ato sa palot son kini mga importante pahinomdom. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema?
SAI, Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o dibakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI, Air Conditioning and Ventilation Services. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlong tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlong birnis? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, doon sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ato tagda mga igala, sa 11:01 na, wala tayo igong panahon sa tapang nag-uban sa Tulumanon. Ato ugma na pohon. May namadlong diri as 11 na di ay. Mahimbugaw. Yala. Uy, murag bispiras, tapos barangay Bagumbaya, no? Ilang kapdan ni Piris. Huwag na may abog yan to. Ala, doon, ugma na punta poon. Sangan, mga ikilas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan, sa tuminanggaon, maghihunonaon nyo pangabaga sa mga lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini nyo boss nga lagas kanginan, ito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga dili na bungoto, nadjay mong tirakobyo man amin itong buingon. Ang katarong ug ang kangayan, magpabiling idlas, kada kung dili pangitaon sa katawhan. Hilumos, atong lungsod. Adto na Minoy! Kaya salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Ilongos, Sir Hi! Hilumos, atong lungsod.